Abril 2 sa gabi 2024, nasikop sa mga pulis nga naglusad og bypass operation ang nagapayuhot og illegal nga droga sa Pro 3 Sitio Tabon-Tabon, Barangay Kilati, Turil District, Davao City. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Renz Carl Pineda Corpus, 20 anyos, nga napalitan og ituuhang shabu nga mobalor sa 4,148 pesos. Sa record sa Davao City Police Office sa Anti-Illegal Drug Operations gikan Marso 1 hangtod 31, 2024, 139 ka mga operasyon ang ilang nalusad, 175 ang naaresto, 13 ang napatay sa mga pulis atol sa operasyon, 3.8 million pesos nga kantidad sa shabu ang nakumpiska, samtang ang marijuana moabot sa 22,638 pesos ug 206 ang nakasuhan. I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Doon pasabot ana pasinsakay ta. Tagaan ta mong oras, hawa mo dire, baligya mo droga. If you are sending drugs sa mga bata, sa mga breadwinner sa pamilya, bisag kinsa ba diha, hawa na karon. Sa gipahigay nga turnover ceremony sa bagong direktor sa Davao City Police ni adtong Marso 22, 2024, nagdeklara og giyera batok illegal nga droga si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Og pagkaugma dayon, 5 ang napatay sa operasyon sa mga pulis. Og nasundan pa kini og laing duha pa ka mga nagapayuhot og illegal nga droga ang napatay. Pero sa laing interview, gibarugan ni Mayor Duterte ang iyang giyera kontra droga nga wala lang siya masabti. Ang premise ana, kinanglan sila may baw mo refer sila sa statement. Unsa may ilang investigahan? Nga kung nahitabo diha pulis ina ingon ko nga ako man to, wa man ako sila gisugo. Kaya so far nagbakasyon ra man ko, wa pa man ko nasugatan nga poser dia, wa pa ko napatay. Giingong mag-imbestiga ang Commission on Human Rights kon CHR sa war on drugs sa Davao City nga naay namatay. Sige lang mo, okay man na. Pero I suggest kung mag-imbestiga naman lang po, kung daghan mag-rape of drugs diri sa Davao, nga kaso, as the City Prosecutor's Office, kana na lang inyong ano, CHR maghamo. Namatikdan nga sukad na baniog ang mga nangamatay atol sa drug bust operation sa Davao, wala na napatay ang mga pulis nga nagapayuhot og illegal nga droga sa ilang mga operasyon.